Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom o serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili na maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Mayong buntag mga igsoon sa pagtuo. Kinigyapon ang inyong igsoon, Brad Mike Romatrelos. Welcome na usab kaninyo nining atong morning reflection show Lamdag sa Buntag. Kini atong episode karon ato ning gi-record, so dili ni siya live. Sanglit natin mga kakulian sa atong oras. Pero sa gihapon, karon nga buntag padayon ta sa pagpamalandong sa mga makapabag-o nga mensahe sa atong Ginoong Hesus. Sa atong ebanghelyo nining adlaw, madungog nato nga iyang giingon nga iyang gihatag ang kalayo nga yang dadoon sa kalibutan aron ang kalibutan masunog niini. Diri alon paglaglagon kita kundi aron mabag-o ang dagway sa yuta. Kay kini di ang kalayo nga iyang gihisgutan, kalayo kini sa gugma, kalayo sa pagtuo, kalayo nga nagabag-o sa kinabuhi sa tao. Busa aron atong mapamalandungan o maampuan og maayo kining ato ang mga pamalandong nining buntaga, magaampo kita sa pagsugod niini. Sana samahan og sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, salamat ni ining bagong adlaw nga puno sa imong kahayag ug grasya. Tabangi kami aron nga madungog ug sabtan ang imong mga pulong nining adlaw. Palayo kami sa pagkaluya ug kagay kami sa kalig-on aron magapuyo kami nga buhi ang kalayo sa pagtuo sulod sa among mga kasing-kasing. Pasayloa usab kami sa tanan namong mga kasalanan, labi na sa among mga kakulangon nga kanimo ug ngadto sa uban. Tuloy kami nga mahimong instrumento sa imong gugma ug pagbag-o usab sa kinabuhi sa uban. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sala samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong ebanghelyo nining adlaw, babasa nato sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12, bersikulo 49 ngadto sa 53. O pudyot lamang ang atong basahon niini kay medyo taas man pod. Umingon diri ang Ginoo nga gipaabot ko ang kalayo nga akong dadoon sa yuta ug unsaon ko kun kini mahatag na. Ako adunay bunyag nga pag-antos nga kinahanglan kung pag-aagian ug nag-antos ako hangtod kini matuman. Nagtuo ba kamo nga miabot ako aron magdala og kalinaw sa yuta? Wala. Nagdala ako og pagkabahin-bahin. Kay gikan karon ang 5 ka tawo sa usa ka panimalay mabahin. 3 batok sa duha, 2 batok sa 3. Ang amahan batok sa anak nga lalaki ug ang anak batok sa amahan. Ang inahan batok sa anak nga babae ug ang anak nga babae batok sa inahan. So mo kini atong mabasa. So importante kaayo nga mabutangan nato og konteksto, no? Kay basin og nata makatutok sa mga pagpakigbatok ug pagkapahinbahin. So tinuod ang atong ebanghelyo nagpakita ni ining maong mga imahe sa pagkabahin-bahin. Apan ang rason ini tungod kay doon na may mga bahin sa pamilya nga makadungog sa mensahe sa Dios. Sumabahin, no? Imbis nga kalibutanon tanan na may makadungog sa buong sa Ginoo, mapag-o o mangita sa mga butang nga iya sa langit. Munang mabahin na ay magpabilin nga kalibutanon, na ay mga tao po sa pamilya nga mupili na nga mahimo nga mangita sa mga butang nga langit nun kay sila nabag-o na sa kalayo sa pagtuo. Mao na nga kining maong kalayo sa pagtuo mao di ay rason nga nung magkabahin ang usa ka pamilya tungod kay dili man tanan andam nga mobiya sa kinabuhi nga kalibutanon ug mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Sa atong pagpadayon atong hinumduman ang patron saint or ang memorial saint of the day
Isaulog nato karon ang kapistahan ni San Juan de Capistrano, usa ka pari ug misyonaryo. Kini si San Juan usa ni ka Franciscano nga pari nga gikan sa nasod sa Italia. Sa una siya usa ni siya ka abogado ug opisyal sa gobyerno. Apan paghuman sa daghang pagsulay sa kinabuhi, mibalik siya sa Ginoo ug misulod sa relihiyoso nga kinabuhi. May apil siya sa religious order sa mga Franciscans. Siya nagwali sa tibuok nga Europa, yang gidasig ang mga Kristiyano sa pagtuo ug sa pagkahiusa. Ug makita nato nga kun atong susihon niyang kinabuhi, usa ni ka ehemplo nga ang kalayo sa pagtuo makapabag-o dili lamang sa iyang kinabuhi kundi dili ngadto usab sa mga tawo nga iyang gisangyawan nga kaniadto puno sa mga kalibutanon nga mga butang apan sa dihang nakasunod o nakapaminaw sa pulong sa Dios mibiya usab sa ilahang mga daang kinabuhi ug nabag-o tungod sa kalayo sa pagtuo. So doon natay tulo ka mga mugbo nga reflection points ni nga adlaw mga igsoon. So una, ang tinuod nga pagtuo sama ni siya sa kalayo, makapabag-o. Sama nga ang kalayo musunog, no? Kita tago sa kabukid, nga adunay forest fire, no? Hurot tanang kahoy, pero dangtan og pipila ka mga bulan, nahurot man tinuod ang kinabuhi niya ng lugar apan mogitib usab ang bag-ong kinabuhi. Dunay bag-o nga pagsubing sa mga kinabuhi. So ingon usab ni ana ang Ginoo nga nagdala sa kalayo sa pagtuo. Iya kining gidala sa kalibutan dili aron malaglag kita, kundi dili aron ipahimutang nato pag-usab ang ato mga kasing-kasing sa mas importante nga mga butang nga mao ang mga butang nga langitnon, dili ang mga butang nga kalibutanon. Sama sa kalayo nga mo hurot og sunog sa ug mo tunaw, mo pabaga sa puthaw aron mahimong lig-on, no? Kanang puthaw dili man naligon primero pero inig tunaw ana na sigihan nig duk-duk sa kanang mga tighimo og metal works mo lig-on kini pag-ayo, no? Mahimo usab kini nga ma-purify ang maong mga impurities gikan sa maong puthaw ug maligon kini. So ingon ana usab di ay ang ato ang mga kinabuhi. Ang tinuod nga pagtuo dili lang ni taman sa emosyon, kun dali usa ni ka proseso, no? So, kanunay nga pagdukdok, sakit maning dukdokon ta, sakit maning usbon ang atong pagkatao apan importante man ni sa proseso sa kabaguhan. Sakit sahay lisod dagko kay mga hagit apan mao ni ang makapahugot o makapahimsog sa ato nga espirituhanon nga kinabuhi. Ikaduha mga igsoon, ang kalayo sa Ginoo di jud malikayan mo resulta jud ni og pagkabahin. Kaya naman dyan mga tao nga mo resist, no? Sangyaw ta sa puong sa Ginoo, na ay mga resistance. Bisan kita makadungog ta sa puong sa Ginoo, na ay part sa atong kaugalingon nga daw dili mo pahilabot. So mao na ang mga luna sa ato ang kinabuhi nga wa pagyud masudli sa Ginoo ug mo resist sa kabaguhan. Apan ang ebanghelyo nagingon nga ang pamilya ug ang mga tao mabahin gyud ni sa tungod sa pagtuo. So apil na sa atong teritoryo ug angay na nato masabtan magkalalis tungod sa pagtuo, no? Nakaitudlo dili dawaton maglalis apil gina unya sahay kun mingon ta nga mosunod ta sa Ginoo, ang ubang parte sa pamilya di ka appreciate nganong mosunod ta sa Ginoo mo nang dili magkasinabot ug magkaaway gyud. Apan kinahanglan ta nga mopili kisa may palabihon nato ang mga tao, ang gisultis kalibutan o ang kamatuoran nga iya sa Dios. Bisan kun lisod, bisan og sakit, apan angay pilion ng Dios. Ang pagsunod kang Kristo dili ni nagpasabot nga wa di away, no? Kay peace man lagi ang Ginoo, apan nagpasabot ni nga taliwala sa mga away, magpabilin ta nga magpuyo sa gugma ug kamatuoran. So dili malikayan ang mga panagbingkil ug panaglalis, apan padayon nato nga iampo sila. Dili man ta mo kondon, dili man ta mo tugot nga magpabilin sila diha sa ilahang mga baruganan nga kalibutanon. Apan ato lang pud silang irespeto kay di man pud pugos ang pagtuo. Ug sa unsang paagi ta mahimong magpabiling mahigugmaon, ato silang padayon nga iampo na sila unta pud matandog sa grasya sa Dios, pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo ug nga sila usab makabig ug mabag-o ang ilang kinabuhi. So ikatulo nga punto,
nga ang kalayo sa pagtuo dili pwede atuon lang. Kinahanglan nato ni nga ipaambit, dili pwede nato itago. Debito sa laing bahin sa kasulatan nag-ingon nga ang kalayo o ang suga nga nahimutang sa buntod kinahanglan kining mudan-ag sa tanan. Dili pwede nga magbutang kag suga o imong taguan lamang sulod sa gantangan. Kinahanglan imo kining ibutang sa tungtunganan aron mudan-ag sa tanan, aron makita sa tanan ug sila usab magadaig sa amahan. Kung buhi ang kalayo sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing, dili kini angay natong taguan. Kinahanglan nato kining ipaambit. Una diha sa atong mga tao sa pamilya, sa atong lugar sa trabaho, pinaagi sa atong pulong, buhat ug mga pag-ampo. Ug ang atong pagtuo mahimo kining kalayo usab nga makapainit sa uban. Kay mo man ni property sa kalayo, makapainit, no? Maghatag og kahayag. Ug kini untang kalayo sa pagtuo maghatag og paglaom ug kalinaw sa uban nga naa naggubot pa kaayo ang kinabuhi tungod kay wala makakita sa kamatuoran sa Ginoo. So nining adlaw padayon ta nga magpuyo nga puno sa pagtuo bisan sa ginagmay nga paagi diha sa atong mga pag-ampo, diha sa paglitok og mga pulong nga makapaligon, makapadasig. Nahimo natang kalayo ngadto sa uban. Ikaduha, padayon ta nga magampo para sa mga wala pa nakaila sa Ginoo or mga tao nga padayon nga ni-resist sa Ginoo. Kay basin pa pinaagi sa atong maampuon santos nga kinabuhi, makita sab nila ang kahayag sa Ginoo. Ikatulo, magpasiguli ta sa atong mga relasyon. Kung dunay kalayo sa kasuko, kasamok sa pamilya, ato kining usbon pinagi sa kalayo sa gugma o pasaylo. Dili ta pwede nga madumot naman tay kapanagbingkil apan at the end of the day manikamot nga makiguli sa relasyon, tinukmod sa pakigugma. Ikaupat nga andamo na to kanunay ang atong espiritu. Ang kalayo nga dili mapanalipdan kini mamatay. Hapak sa hangin ug di nimo salipdan ang imong kalayo, mamatay. So mabitaw na magdagkot tag kandila no gamay kandila to ginang panalipdan nga dili siya mahuyop sa hangin kaya aron dili mamatay. So mo nang kinahanglan kinato padayon nga paligunon ang atong pagtuo ug sa unsa man nga paagi kini muligon diha sa dugang nga pag-ampo, diha sa dugang nga pagpaduol gayud ngadto sa Ginoo. Kinahanglan mo lawom ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. So atong hagit nining adlaw mga igsoon, mamalandong ta unsa man nga bahin sa atong kinabuhi nga gusto natong ipaabot ang kalayo sa Dios aron kini iyahang pagabaguhon. Naa ba? Napabaylo na sa atong kinabuhi nga wala pa nabago. Ikaduha nga hagit atong buhion ang kalayo sa pagtuo. Matag adlaw, mobuhat gyud ta maning kamot ta, mobuhat ta og buhat sa gugma nga makapainit sa kasing-kasing sa uban. Bisan usa lang ka tawo kada adlaw, no? At least na usa ka tawo nga makatagamtam sa imong paghigugma o pag-alagad. Mamalandong ta nining adlaw mga igsoon. Buhi pa ba ang kalayo sa pagtuon nimo sa Ginoo o kinahanglan ba kini nga paliguonon pa pag-usab? Andam ka ba nga mutugot nga bag-uhon ang mga luna sa imong kasing-kasing o kinabuhi nga wala pa matandog hangtod karon? Andam ka ba nga bag-uhon sa Ginoo? So mora ni ang ato mga pamalandong, no? Mugbo nga pamalandong nining adlaw, ang hinaot ko nga maka hatag usab kini og gamayng lamdag sa atong mga kinabuhi nining adlaw. Takupan nato sa usa ka pag-ampo ang atong mga pagpaambit. Sala samahan og sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Hesus, salamat sa imong mga pulong nga nagdala og kalayo sa among mga kalag. Tabangi kami nga dili mahadlok sa kabaguhan, unta dili kami mahadlok sa mga pagkabahin-bahin. Ug unta nga kami magapuyo nga buhi ang kalayo sa pagtuo diha sa among kasing-kasing. Pasigaa kami diha sa gugma ug kalinaw aron kami usab makapaambit ngadto sa uban. Buhata kami nga mga suga nga magadamag sa magdanag sa kinabuhi sa mga tawo nga naa pa sa kangit. Hintanan among gipangamuyo gipasalamatan binay ni Kristo among Ginoo. Amen. Sana samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.
Mga igsuon, salamat kayo sa inyong pagtanaw, sa inyong pagsunod matag adlaw. Malipay ko nga magbilin mo mga komentaryo or mga reaction diha sa ubos sa comment section. Palihog ko og follow sa ato nga page kung wala pa pud mo ka-follow. Bisita pod ang atong YouTube channel o TikTok nga channel kay makita po ni dito. Kay dinhi sa Facebook ma-erase man ni after 30 days. Apan dito sa YouTube ug sa TikTok naara ni siya sa kanunay. So salamat kaayo sa inuhang makanunayon nga pagsunod o katong timan-an nga ang tinuod nga pagtuo dili lang magpabaga sa atong mga kasing-kasing kundi makapabag-o ni sa atong kinabuhi ug sa kinabuhi usab sa uban. Kini na usab ang inyong igsuon Brad Mike Cormachuelos magaingon padayon ta sa pagpuyo sa kahayag. Padayon ta nga maglakaw sa kamatuoran ug tugutan nato ang Ginoo nga mupabaha sa iyahang kalayo nga magabag-o sa ato nga kinabuhi. Kita-kita ta og mga lawa ug sa sunod nga episode nining atong lamdag sa buntag. Daghan kayong salamat. Salamat sa pagtanaw.